Mayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Delmark. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na nabuluhan, it's sad to be alone. Recorded by X Thunder Gaming. Dong, Delmark, wa man klase kay Sabado man. Ikaw rin bahala sa tong umaha. Oma. Unsa ka ma? Kunya pa lang unta si Papa ni mo uban nato. Dili unta tingali ta magkalisod, anak. Pero unsaon, tuwa man siya silang pamilya. Ayaw lang lagi pagsigig kung naman ng papa ma. Abuhi argya po lagi ta. Bisag, o si Papa. Dilmar, happy to mag-graduate high school. Asa mo ka college? Ang buti niya, baby doy. Ano man, di ka sila college? Murag di tingali kay pobre mo din eh. Huwag kagastos mama. Ako ba, eskwila di ko eh. Aron, ako na yung ugma. Ang maya ba ka bay? Ako ini, ako may bawa kung asa ko pa ingon, human ko mag-eskwela o high school. Congrats, classmates! Congrats! Bay, congrats! Congrats! Congratulations, anak! Salamat ma. Ha? Muskwela ka o college na? O ma, muhang yun ako ni mo nga eskwela ko college. Murag, lisod man kayo ng imong gihangyo dong, uy. Naibahaw bitaw kag unsa ta kalisod, nak. Maong dili gid ako mahatag ang imong gipangayo. Pasensya ni gid dong. Oh, sige na ma. Salamat sa imong pagsabot, anak. Ay, ilan naman kong katuig nga nagsigig atong man sa mong uma. Ikapoy ng pinida. Kinahanglan nga mangita ko laing trabaho. Ha? Unsa imong training kapag kasundaw? Ano akong plano ma? Kay may ba ko, maunang ginaya akong pangandoy. Nga mahimong sundaw. Dong, kakuyaw ba sa ang imong plano dong, uy? Pinagod ko mo. Oh, Kay magyapon ko makiskwela college. Mo-training na lang ko pagkasundaw. nahala sige na lang, uy. Salamat ma. Congratulations, anak! Salamat ma. Sa katapusan, sundaw ka na gyud. Nalipay sa ko na nga, natuman na gid ang akong pangandoy. Bali, pangandam. Ha? Nga naman ba di? Labay tas lanaw. Unsa man? Okay ra kaya? Oh, okay na ba di? Bisag asa ko ilabay, musog ko. Mo gani akong ganahan mo bali. Lakas ang loob. Isu tayo ni trabaho ba di? Maungi ta mahadlok, magpatay o magpakamatay. Recorded by X Thunder Gaming. Kaya sila pa rin! Kailangan nga ato sila makuha pa rin! Kaya kung di na ato sila mapatay, kita ang mamatay! Kita ang mamatay! Hoy, di dagan pa rin! Salamat na.
Kita gid ang nidaog ba di? Maugid ba di? O nalipay po ko nga huwag na igo sa itong mga kauban. Ha? Mupauli ka sa inyo? Sa ipil? Oo ba di? Nananghid ako sa itong labaw. Kay, imong na nasumam mo eh. O sige ba di? Amping. Salamat in taon niya na uli ka na anak. Gimingaw na taon kay kunin mo dong. Ako sa ba? Mingaw nakikunin mo. Ay, parte na kong kuyawa dong, uy. Kinakabalita manggog ko nga naamoy gika-enkwentro dito sa Lanao. O lagi ma. Pero in taon dong, parte gina kong ampo nga ilikay kas kadautan. Salamat sa mga pag-ampo ma. Kay, naluwas kita kami. Nalikay Miss Peligro. Ha? Musuroy ka? Oo ma. Asa man sab ka musuroy dong? Maduro ko mall. Tanaw-tanaw ko basi nakoy ka na ang paliton. Nahala sige. Pag-amping ha? Yung kasuroy din sa mall. Ang palit na kong pantalon eh. Kay ako rin sa di magamit. Kung ako tiyoti. Imo yung paliton, sir? Ako ni paliton basta makikilay-ila ka na ko. Kana na di ay? Ako di si Jessa. Delmark. Sundalo ka, sir? Oh, nibaw lagi ka. Daan ko palagi. Mailamang gud sa imong tupi. Ako na ni ipa-counter ang imong pantalon, sir, ha? Ayun na pag-store na ko eh. Mark na lang. Ikaw, good. Magpa-counter sa ako, ha? Dirang imong item, Mark, oh. Og imong sukli. Salamat, Jess. Unsa day oras mo? Mga 7 p.m. pag yun. Magpaabot ko mo sa gawas, ha? Mark. Ikaw, ha? Naghuwat gid ka na ako. Unya, imo pag ikong gipasnak. Ginahan magod ko nga makikisuod mo. Nga naman. Bisag bago lang ka nagaila, Jess. Pero gaan na kaya akong buot mo. Basig mauna niya ang gitawag nila nga love at first sight. Mark. Unsa kuning imo? Panguyab na ni? Wala nga ha? Huwag mo kayo nasuko kung ngayon po mo. Wa man. So, okay rin mo nga magkauyap, ha? Magpasugot dayon ka na ako. Nakaroon po magani ka ng uyab. Maurang gyapon. Anaan mo gyapon na paingon, di ba? Kana kung nakagusto ka na ako. Kay ako nakagusto ko nimo. Ano saban? May gusto ka na ako, awa. Ikaw, ha? Imugi kong giapiki, ha? Medyo ipit ko inida. Di mood ko ganahan nagdugay-dugay gud. Ani na lang. Tubagan ko. Ganahan ka na ko o dili? Graan mo, uy. Jessa, gakusukod ko nimo. O sa ibot ipasabot eh. Wa ka makasabot. Ganahan sad ko ni mo, Mark. Kumaw kita na. Oh, Mark.
Wagi ka makabalibad ni mo da. Napusilan yun. Bunsay sa. Mulang. Pero Mark, nahadlok ba ako? Ha? Unsa man ni kadlukan? Kung na, mabalik pa niya kasi ng trabaho. Imo na akong kalimutan. Ay kadlok. Kaysa di pa ko mabalik sa trabaho. Mangita ko atong kapuyan. Mag-ipon pa? Oh, yes. Mag-ipon lang ta. Sige. Dong, nakaibalita ni mo. Unsa man day? Mabdus na ko. Tinuod day? Oo, lagi. Yes! Mahimo na di kong papaini. Day, doon na sa di ko ibalita mo. Kanang... Ang sabi? Balik ko na ko sa trabaho. Ha? Mabalik na kasi mong trabaho? Oo, kinahanglan mo report ako. O niya, kano saan ka mabalik din eh? Sige na, day. Makalit ko tunga din eh. Kaya naram ko sa kampo. Pero, ay kabala ka. Naray makatabang mo kung mga anak na ka. Ako ra kang paubanan ni mama. Sige, Dong. Kumusta mo ka rin si Jason? Oh, si Jason ang namag. Hello, Day. Dong, Day, nanawag lagi ka. magpahibaw ra ko ni mo, Dong, nanganak na ko. Oh, oh ba? Unsa ba yung anak, Day? Lalaki, Dong. Yes! May junior lagi ko! Nay, muli na ako niya ko diha! Kagwapo sa mong baby, uy! Ayaw, intaw na pala biiugis. Kay gamay pa intaw kaayo na. Nalipay lang ko, Nay. Nakaanak na ka. Ingon man sad ko, Dong. Lipay kaayo ko. Ha? I-assign ka sa bukid? Oray, ilabay na sa Miss Bukid. O niya, pila man sa kakabuhan dito. Murag, maaptan ko uig dito, Day. Pag-amping dito, Dong, ha? Ikaw sa Day, ang pingin eh. O ang pingin sila nga itong anak. Plano mo ka to ibinas bukid. Ibinawang kay kusang pamilya eh. Di sa ko makatawag ni Jessa kay ang kulod. Kumusta naman kasi Jessa ang among anak? Di naman i-text ka ako. Number ni. Bantay ang inyong asawa, sir. Kaya kung nakita niya may kaubang lalaki ni angkas siya sa motor. Og magsige siya og inong kauban siya mga barkada. Ang iyang anak ibilin na sa iyang amiga. Inimay mo. Mananggi ko sa mga labaw. Upauli ko sa amo. Salamat na nakasuto din sa mga gipuyan. Ngawa sa may pao. Nasuggest na naghita sa sofa. Ugwa din hinga mo anak. Kuha ko na kanya cellphone. Di-text sa lalaki. Lipay kiko sa atong gibuhat, babe. Lami kayo kamuta. I love you. Okay yung kanibayo. Dili. Mas may sex video. Nagpalaling bayo si Jessa kung panig lalaki. Dong, may aman lagi ka. Ang akong sampon. Ngayon na anak mo. Ambi na. Ganun kibuhat, maninimo na ako dahil. Do, o sabay. Nabasa na ko ang text sa lalaki para nimo. Naglimutan siya sa inyong gibuhat. Dong, binuangin ang text, uy. Dili tinuod. Dili tinood! Ha? Nakita na ko ang video din sa iyong cellphone. Nagpalami ka sa mga lalaki. Unya mo yun kang dili tinood. Kiso ni lalaki ha? Ha?
akong uyab. Grabe, nagibuhat mo na ko, Jessa. Nag-antos ko dito sa bukid. Katugnaw o kagutom, ingon magkamingaw ninyo akong giantos. Pero ikaw, nagpalami din yung bansay mo laki. Pasaylo ako dong. Hain na ako, anak ka. Hain. Ito sa akong amiga dong. Huwag pa din ako kuhaon. Ipausad ka na ni mo gabi. Iyak dinis ng ipuyan. Kaya mag-ibuwag ako mo. Dong, itong pasayloan ako sa akong gibuhat dong. Dili lang ta magbuwag. Sukses. Pamalting ka. Pero sa'yo mo gibuhat. Dili na ka na kong mapasayo ba? Ako na kong bata. Kaya ito na ko ibili ni mama. Dong, maluoy ka. Maluoy ka. Biya na dili, Jessa. Biya na dili. Ang tipo na nang imong lalaki. Kaya di na ko makadawat pa rin mo. Mahal ako si Jessa. Pero sa inyo buhat, dili na ako siya mapasayo. Sa pagkakaroon, 5 anyos ng among anak ko, ako ning paatiman sa unahan. Samtang ako, nagpadayon agyapon sa pagserbisyo, isip sa damo. Dili na nakutob, ug daghang salamat sa pagkakading akong tampo. More power sa argument. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mangyaykan, kaagi ni Delmart na taga Barangay Timang, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit kinikaluhan, it's sad to belong. Ang kaagi, gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuel, garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap, mga hikalaw, mga suking di pangunan.